Hello everyone, good morning. Kumusta na mo diha? So, today is Monday, January 6, 2025. So, updates ako more positive. Punta nga mo about surprise, charot. So, I'm so busog na kay I'm done eating my breakfast. Ilang mama kung sudan kay adobong si Kuwa. So, busog much with inununan. Thank you so much, motherhood. Bahog-bahog na pod ko. So, gabi gaulan. Sige, gaulan. Hinaot nga. Natay baol nini para makapamugas. Dulog na ta. Tanawang clouds. Ay, ano? Nimbus clouds. Ay, di man siya nimbus cirrus. Ang nimbus kay kanamurag kaulan no naman. Cirrus, cumulus, stratus. Ang bapon sa tinuod nila. Charot. Wala na minaw sa mais. Sa shuki. Degree ni gahapon ng party ni guys. Hello everyone. Good morning. Unang adlaw sa duty sa January 6. So today is Monday. So na ako sa office. It's time to panglimpyo na sad sa kaidang siligonon. So good na tagkay din sa time check is now 7:45 AM in the morning. So na ako sa office din. Wa ko gihatod sa kong bana kay busy ang life. So, naglakaw ako, nakita ko jeep, nilupog ko kay, naglakaw ko, bawa ko kalingi, paglingi, hapit ng jeep, dalagan ko guys. So, okay naman po, nakaabot na ko din, salamat. Naku pamahaw, malimpios ako kadagan kayong sagbot ang kasalugan. So hello guys, on the way na mi anak padong mi sa Uslog kay mag-drop mi sa among new tour sa munisipyo din human kami moadto sa Marks Hardware sa North Sports kinaani bayaran. So mao to guys, papusing-pusing ng usa ning dakog nawang guys sa kay mo pang nakaluksong charot. So pag human mo grab sa among trash sa pabulkitanan sa likid diri dapit sa kay Naplatan ang likid sa amo ang patron. So auto itangkan likid ang likid kay among ipaburukid na siya na flat naman siya. So iyan ang kitangtang guys kay pulihan na mo itong reserva diri sa lalong. So akong update kaniya kay among gibilin ang likid kay wala pa jud siya na bulkit and ana tong tigbulkit nga balikan daw na niya ini kahapon. So mao to guys na mauli na mi sa barangay. So mao lang content karong adlaw.